So, nata diri karon sa maisa ni Baydol. So, ingani ka bongga no, kalapad ang iyang mais, tagko na ang tubo. Oh, adto dito ha, layo kay na ha. Oh, i-flex ako na kabil na bilit-bilit na. Ra. Oh, dere. Oh. Paadto na dito sa may karsada. Oh, lapad kanyang maisa ni Baydol no. Gwapo ka tubo as in. Sakto kay sa paggalam. Atimado kaayo, makasanaol gyud ta. So nindot kay sa feeling no nga ingani ka bongga ang imong maisan. Nagko na siya. Nya pila ka bulan makaharbis na ka. So saktog abono. Pero dili basta-basta ang financing ani, of course. Kay kailangan nimo ni siyang isprehan, abunuhan na kay mga tao. Gawas lang kung kamo yung mangunay pero hago kaayo no. So ingani kalapad ang maisan ni Baydol. Ito pala dito ha. O ito sangko, karsada na to siya. Boundary, baana, palibot. Pagkabongga, as in jud. Dali na kayong panahon. Basta sakto sa abono. Atiman. So nagsuri-suri ko diri kay Baydol. Shout out ako sa Baydol no nga. Nagsuri-suri ko diri sa imong asyenda Palamor. Diba ko na nanghi diri sa imong asyenda Palamor Baydol. Nadyo ko diri nagsuri-suri, naglaroy-laroy. Ngani kabongga ha. Napay mga saging diri sa Baydol. Oh, namunga na. Sus, ginoo ko, namuso na. Nya, of course, ang mga boundary, puno na mga saging na Baydol. So, kita ka mga to. Dito, namunga na to siya dito. So, bungga ka ayo no. As in. Oh, dagko na. Nay ubang side, gagmay pagtubo. Siguro pangit ang yuta dito. Wala kayo na initan. Pero diri nga side, is nindot kay tubo. Oh, dagko na siya. Tambok. Basta mainitan jud ang mais. Gusto yun init ang mais, no? Ito ka na yung saging nga. Tubo pa man, namunga naman. Oh, okay. Sa Luak Baydol, ni abot ko diri sa imong asyenda Palamor. Oh, na siya saging. Nindot kisa paminaw, kung morning ka mo anhi diri no. Relaxing ka ayo, fresh air. Tanaw-tanaw ka. So, mas nindot yun magpuyo diri sa kabukiran. Alag sa syudad nga grabe pollution. Nya tanan palaliton. No dito, mahal. Nya diri, pwede ra makamangayo sa silingan nimo kamunggay or everything. Diri bungga jud ay sa province as in jud. Pero mas dami gud na kay kwarta kay kung na kay plano, for example ani mag-uma ka kung na kay kwarta dali kayo, pero pag wa kay kwarta magsigira kag plano mo na realidad sa life no. Nya syempre kailangan pud ka magkugi kay dili pud tanan nimo isuhol no kay dako ay kagastuon. So kung kuan diha kugihan ka napakay kwarta, so swak na swak di kayo ang pag-farm no, nindot kayo. So pila ka kuan ani mamuso ani mamunga na ni napay wa natunaw nga abono no. Nya wala ba'y ulan? So asa naman taon ng ulan no? Hinaot magpakita ng ulan kay ubang lugar siman dag ulan, diri raman sa mua ang way ulan. So bungga gyud kay maisan, as in jud relaxing kaayo. I love it.